Gidipinsahan ni Mandawi City Councilor Jimmy Lumapas ang lakang sa konseyo paghipos sa mga mendicants o mangayog limos sa Mandawi City. Sa sesyon sa City Council sa Maging Lunes, gipasar nila ang resolusyon pag-awhag sa mga hingtungdang ahensya paghipos sa mga mendicants, ang City Legal o City Social Welfare Offices ang imanduan sa pagpatuman ini labi na kay nagkaduol ng Pasko. Subay kini sa lagda sa anti-mendicancy law apan gimanduan hinuon ang mga ahensya nga moabag sa mga mapiktuhan labi na sa pagpapauli sa ilang lugar. Giklaro ni Lumapas dili anti-poor ang maong lakang sa Mandawi City Council. Ato na nigit sa proper agency ato sa CSWS ganahan gid sila mohatag kay aron mahatag sa nato sa kuan angay gyud nga tabangan dili man ni anti-poor ato lang itudluan ang ato mga kaigsuonan nga mga mendicants nga mabuhi gid sila ug maningkamot sad sila.